Kani? Okay, mga jong buntag din dun for today's video. Of course, obanin sa kunyo katapadong karon for today's video. Ano flex ka kung naon yung dapita mo kag iring ma'am. Pero ato nakita ka sa for today's video no ang panahon ba pretejong landunga o nadyoy dagom pero laban ra gihapon kung atapadong karon no. Kay choice pud guys para ma-content pa for today's video kay pakuy mo to ang friends so karon for today's video mo tag buyog ani jud nga mulupad paduhong. Pero ang dapita ato nakita ka sa karabijong taligsika. Pero masarap tos Ginoo guys kay safety ta pag abot itong dapita no unja. Napita safety din na dapita natakakat na tay kalo kay of course pasinta matalig sa tatong bubon. Of course, tatadaon, abot na diri sa GGLs kung ano ka lang na ilahang dental clinic. Pag abot dito guys, kami ang first customers jud pod no, na nakatawad ko kay murag di pa kayo busy din napita no. Atong giflex ang ato ang pinadak ang jung ngipon. Do sa ubos na po ngipon, mapagipon kanay mga bracket pa. Ang kita, of course, atong giflex. Sorry kuya, naapil ka sa tong video for today's video kuya. Nakulat dos kuya. Pagtatawad ang napita ato nang i-flex, atong ipakita guys ang bracket din napita no. Perting lay syuha kay madyo pag display kinay mga bracket o naka-brace pa. Ayun napita gitaran ni video wala tay bracket kay kita bracket A raman ta chat. So atong ipagtanim jo napita naka-smile kay og lig-on kay ngipon na pa bracket nga nahibilin no. Parting lami adjud tangon kay Avery isa ka bracket 500 man daw. Unja maka-afford ka pila ka ngipon imong i-bracket, di ba? Kabalo mo guys kaning DJ's Dental Clinic is din nila ang officially nga kanang posisyon. Pohon daw guys mamalihin sila so ato rang i-update. Ako ra pong i-update guys kay murag pohon murag i-invite po nila ni ma'am. Mao nang paabutan o mag-ampo ta guys nga unta mamalhin na sila guys kay mahal kayo ng abang. Yan yung kanite fried chicken te 25 bag-usa 15 ni kay giba tayo naggutom guys of course ni cost fried chicken pag human happy ko drispan kay atong pakanon nga atong mga kauban nitong dapita kay magdugay-dugay pa pud kay namamay na nagpa-cleaning guys pero katugion na ang nagpa-cleaning sa ngipon before ang atong kauban dyan nangita ko sa ilang kuan name sa ilang bake shop di man makita oy kay abilon jud ko ganun na parlor la sure oy kani ay Meroy's bake shop. Pagkaman og patugpan guys og fried chicken of course diretso tagbalik din dapita guys kay abi ko nag-start na wala pa man di so nagtimo tayo dapita guys kay murag gutom jud kaadyo ba walay pa ni unto aning orasa alas 2 ta mga buang tayo dapita dito magkaon ani guys tamo to kay flex akong naong kay na puti na kuno ko yung bugo na puti ako guys sa suga unsa daw gamit na ko secret ron nako ang alang mga i-share sa uban before ta mag-start guys sa pag-tour sa ilang clinic of course nagpasalamat ko aning mga badjihan din sa sulod no so tag-iya or sa bada mga nurse and dapita mga doctor salamat kay ninyo ma'am kay kuanta ki paubaya ta sa ilahang kuan nga atong itorg ilahang shop diring dapita. Pagsud nako guys of course simple ra kaadyon I like the color jud guys kay man favorite yung color of course ang dapita no akong gi-flex na nga tagak na. Mao na hagdang matakataka maganang flex tahay pudit na awag babalik pang lubitan tanawa na buang na kay git-igit nagkuwas papil. Of course pag na before that wala na gi-arrange guys kay nakulbaan jud ang dapita jo. Magpadayon ta sa tuang tour diring dapita no pagsud na ko ni smile ko kay pertejong gwapaha ang dani mga babae din dapita no gwapa pa buutan pa Ginoo ko gabi grasya nga mabot din dapita jud kay naa jud mi permission nga kanin jud tuon ninyo ma'am Ginoo ko nagpasalamat mi ninyo ma'am kay naa ba sila uban guys nga dili sila magpakuas ilahang kuan position jud or ilahang kananay ilahang lugar ba nga magpator-tour kay of course may private ana dapita pero kan sila guys karami ka open minded sa tanan grabe atong nagtigas sa karami ka show kaayo. Pagkuman og dental clinic din dapita, ari happy tas Pure Gold guys kay pohon mag-open na ang Pure Gold diri sa Ubay no. At baron siya sa elementary diri sa Ubay. Hapit na jud gamay na tong utong guys kay murag ag bintana kita una ng mga kuan jud oo, di ba to nakita no? Magpaabot tag post diri sa Ubay native land kay ano jud kasalan ilang i-post ang open. Pagkuman sa kuan guys Pure Gold niapit diri dapita diri sa kanang kuan sa sa dapita nga dam oy sa Kapayas Dam. Kay murag pila ka buwan po guys karon ako nakabalik o naka-visit diri sa Kapayas Dam. Bantay mo guys sa Kapayas Dam guys, especially sa taga Ubay or mga duol sa Ubay no, kay daghan jud mga tao mo visit din dapita. Na banding, family banding, friends banding, uyab banding, kaog banding, char lang. Kaning Kapayas Dam guys is murag ikaduha ning kinadak-an nga dam diri sa Bohol Mangguro. Ug wa ko masayop. So mga guys, thank you so much. Shout out any mga tawhana no. So before mag-end to videos ako salamat ug amping ta kanunay.